Usa ka pintor ang mireklamo gikulata sa tulo ka mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion apan team leader sa RMFB mitataw nga self-inflicted lang ang maong mga bunog. Si Luan Mirondina sa report. Midangop sa mga opisyal sa Barangay Tangke ang 40 anyos nga si Jonathan Sabiliano niadtong Domingo aron ireklamo ang tulo ka mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga iyang gipasanginlang mikulata kaniya. Matod ni Sabiliano, nakainom siya niadtong higayuna kay birthday sa iyang kinugos. Human sa ilang inom, nangita siya og kananan nga namaligya og noodles dihang nasugatan siya sa tulo ka mga pulis nga misita kaniya. Karon nahibuong ko niya nga pagingon ako, "Oh, kaila ko na kini ang pulis, kaila ka nako, kaila na nako." Ang iyang approach kay ningon mo gud siya nga, "Unsa si problema nimo? Okay lang nimo?" Yan na siya mo tong ang kuan, ang mga pulis murag nisamot ang ilang kabawa, di kailhi di ay, nya nakainom pa ka. Apan gikatahong gidala siya sa barangay hall ug didto gikulata sa buhatan sa mga tanod. Sandig, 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 sandig. Sumbag na sad. Then puli sad, tulo man sila katong usan, puli na sad. Sus, pag human kaduha sila balik-balik sumbag. Pag human lang tulo, gi kuan na sa ko, gipabarog. Gi akong kamot, gi ano sad sa barog, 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 ianam kamot. Sa text message, gihimakak ni Police Inspector Clifton Gairanod ang pasangil ni Sabiliano. Iyang gitataw nga tungod sa kahubog, nagwild si Sabiliano og self-inflicted ang mga bunog nga iyang nahiaguman. Siya mismo ang nanumbag sa pultahan og bungbong sa opisina sa mga tanod. Gidasunan usab kini sa usa sa mga tanod sa barangay kinsa nakasaksi sa hitabo. Pigi pangutana siya taga siya. Man ang usa ka kauban nako magkaila, mismo gay ako, wa ko kaila nga kay layo naman guna ilaha sa ilang lugar sad. So ni siyempre kami tanod wa mi kaila ni unsa may mutug-an ang tinuod gyud ni wala. Karon mo nasuko man siya, iya man gipatilusok nga wa mo kaila nako, ugma pailon ta mo kinsa ko. Man karon mura man mobanti na namo ba. Ang pulis gipakalma siya. Gisuod siya dito. Dito. Oh. Di ko na ay pagtuwa na sir nga gibunalan. Sir magyas sumagsumbag kay ngano kuno gihold siya. Luan Merondina, Balitang Bisdak.